butagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan aron makakita sa hari. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 33:17 nga nag-ingon, ang imong mga mata makakita sa hari sa iyang katahom, sila makalantaw og usa ka yuta nga atoa sa halayo. Kung kita magtinguha nga makita ang hari sa iyang katahom, kinahanglan kita dinhi magawi nga takos. Kinahanglan natong buntugon ang atong pagkabata-bataon sa diha nga ang paghagit moabot maghilom kita. Adunay mga panahon nga ang kahilom mao ang makapatandong. Kita kinahanglan mo padayag sa pailob ug pagkamabination ug pagkamainantuson nga maghimo kanatong takos nga pagatawgon nga mga anak nga lalaki ug babaye sa Dios. Kita kinahanglan nga mosalig kaniya ug motuo kaniya ug mosandig kaniya. Kita kinahanglan nga mosunod sa mga lakang ni Kristo. Kung adunay buot mosunod kanako, siya nag-ingon, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpasan sa iyang cross matag adlaw ug magasunod kanako. Lucas 9:23. Tingali usa kini kabug-at nga cross ang paghilom kun kinahanglan nimo. Mahimo nga usa kini kasakit nga disiplina apan ipasalig ko kanimo nga ang kahilom molampos sa daotan kaysa bagyo sa kasuko. Dinhi niini nga kalibutan kita makakat-on kun unsa kita kinahanglan nga mahan-ay aron makabaton og usa ka dapit sa langitnong mga korte. Kita kinahanglan nga makakat-on sa mga leksyon nga gitinguha ni Kristo nga itudlo kanato nga kita mahimo nga andam nga pagadal-on ngadto sa mas taas nga eskwelahan sa mga korte sa itaas, diin ang manluluwas mudala kanato sa daplin sa suba sa kinabuhi. Nagasaysay kanato sa daghang mga butang nga dinhi kita dili makasabot. Didto atong makita ang himaya sa Dios nga wala pa nato makita dinhi. Kita makabaton lamang og usa ka daklit sa himaya karon tungod kay kita wala nagsunod sa pag-ila sa Ginoo. Ang matag husto nga prinsipyo, matag kamatuoran nga nakakakat-on sa usa ka yutan-ong eskwelahan, mopauswag kanato sa ingon ni ana kadako diha sa langitnong nga eskwelahan. Ingon nga si Kristo naglakaw ug nakigsulti uban sa iyang mga disipulo sa panahon sa iyang pagpangalagad dinhi sa yuta. Sa ingon usab siya magatudlo kanato sa eskwelahan sa itaas, nagatultol kanato sa daplin sa suba, sa buhi nga mga tubig ug nagapadayag kanato sa mga kamatuoran nga niini nga kinabuhi kinahanglan magpabilin nga tinago nga mga ministeryo tungod sa mga limitasyon sa hunahuna sa tawo nga nadaot sa sala. Langitnong tulonghaan aduna kitay kahigayunan nga makakab-ot sa mataglakang ngadto sa kinatas-an gitas-on sa pagkat-on. Didto isip mga anak sa langitong hari, kita gayud magapuyo uban sa mga sakop sa harianong panimalay. Didto ato makita ang hari sa iyang katahom ug makita ang iyang dili hitupngan nga mga katahom. Dugay na kita nga nagpaabot apan ang atong paglaom dili moawop. Kung atong makita lamang ang hari dinhi sa iyang katahom, kita mabulahan sa walay katapusan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, nagatinguha kami nga mabatnan ang imong presensya. Tudloi kami nga magkinabuhi nga matarong, mapailubon, mapainubsanon, ug maalamon sa pagpugong sa among kaugalingon. Tabangi kami nga mosalig lamang sa imong kabubuton, andama ang among kasing-kasing ug hunahuna alang sa langitnong gingharian, diin makalakaw kami uban kanimo,
ug makasabot sa mga tinago nga wala pa namo nasabtan karon. Liguna ang among paglaom aron kami makakita sa imong matahom nga himaya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.